Dagsa na usab ang mga pasahero sa public terminal sa General Santos City karong Miyerkules Santo. Saruntang dugang detalye sa live report ni Jess Tony Humamil. Jess? Sara, karong dagsa na mga pasahero dinhi sa Bulaong Public Terminal sa General Santos City, gisiguro sab sa otoridad ang seguridad sa gawas ug sulod dinhi sa terminal. Gilauman sab nga mas mosamot pa kini unyang gabii. Pagsulod pa lang sa mga pasahero, ginarikisa na sa otoridad ang ilang dalang bagahe, kini aron dili malutsan og mga kontrabando o daotang elemento. Pipila ka mga personahe sab gikan sa PNP, EOD o K9 Group ang nag-inspeksyon sa palibot sa terminal. Ana sab ang BFP, SWAT o ubang pang security force sa syudad. Kini gumikan sa ginalaumang pagdagsa sa mga pasahero nga mopauli silang tagsa-tagsa ka mga probinsya karong Semana Santa. And aside from that, nandiyan man yung regular natin ng mga security forces dito, ating CMFC, ang ating Papawan at saka ating NPU along with CSU and terminal staff. Kining sinanahangad, nagsayo na lang og biyahe padulong Coronadal City aron dili malangay sa biyahe. Para dili maipit sa daghang daghang pasahero. Gilauman sa tagdumala sa Bulaong Terminal nga moabot hangtod sa kapin 12,000 ka mga pasahero ang modagsa sa terminal karong adlaw. Susama sa nitabo sa milabay nga mga tuig. Andam sab kuno ang pamunuan sa pagtubag kung ugaling adunay mga medical emergency. Gani, ana sab ang ambulance sa Bureau of Fire Jansan. Ang Wednesday talaga ang araw na pinakamarami na naitala na number of passengers na dumaan dito sa Bulaang Terminal. As of the moment, kompleto naman tayo. Plus meron pa tayong mga volunteers, no? Nandyan sa entrance din. Ana sab ang mga personahe sa LTFRB-12 aron mag-inspeksyon sa terminal ug sa matag bus unit ug van. Ila kunong ginasiguro ang roadworthiness sa matag pampublikong sakyanan alang sa safety sa mga pasahero. Hinuon maton sa buhatan, ana man sab kunoy safety officer ang matag bus company. Gina-check kuno una nila ang matag unit una tugtang mobiyahe. Gawas ni ana, ginasiguro sab sa buhatan nga adunay signages ang matag bus unit sama sa priority seats alang sa PWD, mga buntis ug uban pa. Sara, karong mga orasa padayon ang pagsingabot sa mga pasahero dinhi sa terminal. Ang pipila kanila bago lang nakaaw sila mga trabahoanan o nag-apas karon sa biyahe. Samtang sa katong dili makahigan sab og biyahe karong adlaw, di mabalaka sanglit aduna paghihapoy biyahe og mga adlaw, kana ang gikumpirma kaganiha sa tagdumala dinhi sa maong terminal. Sara. Daghang salamat, Jess Tony Humamil.